Kalsada sa Kidapawan City, nagnagahan ang mga tao, nagdagan ang mga motor ug tricycle ug ang suga sa poste nagdanag sa gabii. Apan kalit lang, misulod gikan sa kilid ang usa ka halas nga taas ug halangdong, ang King Cobra gikan sa langyaw. Ang mga tawo nang gilakaw, nangasingit ug nangapanik. Ug sa kalit usab, gikan sa daplin sa Suba, mitungha ang isog nga Philippine Cobra, bantay sa yuta ug simbolo sa lasang. Nagkatubang sila sa tunga-tunga sa kalsada, murag duha ka hari nga nagtinguha sa usa ka trono. Ang mga tawo nang hibong ug nanago, nagbilin sa kalsada nga ilang duaan. Apan dili magdugay, ang usa ka halas misulod sa kasilungan, ilang gibiyaan ang kasaba sa siyudad, naglakaw og nagpanikad sa daplin, hangtod nakasulod sila sa lasang sa Mount Apo, usa ka lugar nga hilom apan puno sa katingaalan. Dinhi sa akong yuta, walay lain nga makapuli, singit sa Philippine Cobra samtang nagpasirit sa iyang dila. Tubag dayon ang King Cobra, bisan asa kumuadto ako ang hari, walay makapugong kanako. Dito sa lasang, nagbangga ang ilang mga lawas, nag-ikot ug nag-inat murag nagasayaw sa kamatayan. Ang mga sagbot ng laylay, ang mga ahoy nagkurog, ang mga langgam ng lupad palayo, ang mga unggoy nagtinago sa kahadlok, ang hangin murag mihunong, naghulat sa resulta sa away. Sulod sa pila ka minuto, nagpadayo ng ilang pagsangka, naghapak ang mga ngisi, nagsigig potos ang ilang lawas. Apan sa kalit lang, ang Philippine Cobra misirit og usa ka kusog na kagat, naugdaw ang lason nga makapahilo sa usa ka iglap. Ang King Cobra nakasanita sa kasakit at og napugos nga mulihog palayo, nagdala sa iyang kaunaw og kapildihan. Ug didto sa lasang sa Kidapawan, nabilin ang sugilanon nga hangtod karon ginasulti sa mga tao nga ang tinuod nga hari sa Pilipinas, maulamang ang Philippine Cobra.